3, 2, 1. Kas pangarigan. Ay. Oh, datoy sa bali atoy ha. Ingay, kas pangarigan. Kas pangarigan. Aggunaw tilubungan. Matunaw tilubungan. Wow. Kuna ni Apo Diyos. Ay. Ingay, Ricky, si kayo lang nun, itinabati dito yung lubungan. Ay. Kuna na. Kagreng-reng ngatan. Agring nga kita ka. Wow. Ay. Inya ti aramido nyo, agpaado kayo, when numatay kayo. Agpado kami, when numatay kami, kagring-ring nga datadagan. Wow. Ay nagabura kita ka. Agring nga. Talawan pang sultog kanya. Pugiit ka, pugiit na lang eh. Nang basol mo malaan. Apay na baso? Uray pa'y napapgas na ubot ko. Apa ya? Kami nga makapadaw. Parehas kami mga ukulan. Awan mangyari ha. Awan Natarike, amin nga ibagami dito'y ang angaw lang amin nga mabuyam, joke laang. So, no, dati masagid mi ka barukong mo, ang kalaunay nga makatawag doon. Ang mamaawatan ti joke me, pasensya. Nga, basag joke kayo laang dito. Amin nga mabuy-buya yung tataapo kat joke laan. Tanot it mabuya yung apo kat ada kang kanta, ada salsala, kan ada kami nga mangmurmuray. Talo na ababata, pasensya yung kan kurdon nyo, dapat ang ito'y natayan tayan nyo. Kapananda nga. Ijay ICU. Agkang kansyon dati habang may buhay. Sa amin ay bagami joke lang. So, yung bagami nga gwapo, dyan lakay nga nakamaron. Joke nila. Dati atin pay Apay ngay punas ka nga punas. Apaya. Nagpiling ka nga talaga. Nagkasiyempre ka babain mo't ingkuyog ko tapos iyang alagaan. Nga sikat yung mga laga, da dancer. At the girlfriend mo niya nagan mo? Ricky. Ricky, at the girlfriend mo? Wow! Virgin ka pa iti bakla. Abay, nakasot na damag mo. Ganda garot na siyempre ang mong Ricky. Ti minimum ko tilalaki ngay ka 200. Ay, 200. Well! Kasano may titsura? No, 200 dipindi ti itsura. Itsura. Tapos, 250 dipindi ti amo. Tapos, 300 dipindi ti size. Masakal. Well, tapos 500 dipindi ti performance. Ay! Ate nga, kas pangarigan. Ikam ti presyo na. Manungay ma. Nilike. No, datoy manaw. Wow. Hangko abuton ti 50. No? Nagpiling ko, nagwapaw. Taitad ko din max ko. Adain Max Mau. Aplayak pa lang bigat sa kakumikir ko Tatari ke. Siyempre, inalada ka ditoy. Gamin di banger, di kaya da masabalyan di aramidas ka. Well. Tatta sabalyan di nga talaga. Well. Joke lang amin natin makirate. Kaya nagwapo ka nung kita mamudata kukumni ka lang kalumpiso ko. Natay mo, ate mo. Mabalimpay na nalagtik lang dati. Nalagtik lang dato. Ay, kaya. Pwede ba batok mo ta ulo pitangan? Nakabatog lang mo. Ayaw ka main. Adamag kastak. Adamag kastak. Ako pag interesa na takastoy ko magaguri ka ta simbahan ta data ni. Sumpa ka Nawarwar. Nawarwar. Ayusin na namin. Aray! Naamo ni Sulingo lagi durong ka pa. Sige, puskaw! Ay, galgalot na peka man! Laro kita. Ada ba? Nakatakti. Ang naglabos kan tagwa. Labaak. Charot lang. Naman sa anti-foundation. Foundation lang data na laka may kat. Ikanda kapag katang mo dagdamak Clorox. Clorox. Katang Clorox mo akin sa kikinsin sa dagay. At tataingayin. Ipakilala ta ito'y dancer ta kanya. Sige, ayan. Come on, sapay lang. Letlet, come on. Come on Letlet. down. Let, come on, let. Talagang awan girlfriend mo, baka at yung girlfriend mo, aga pa kayo, sina kayo Let, may katuin let. Gwapo nga tal-tal. Ang jiro pa tinagap na pa na hindi susaw. Uy, ano pa, kukuha dyan susok. Letlet, come on. Ay, nag-bend ko niya. Ano to yun ni let. Oy, ang kabagayan kasi nga. Uy, ay magbagay kayo. Nilitlet ni Ricky. Ricky, nilitlet. Apay na let. Luttugan. Tapos among data gisil lang nakakurkurat, nagpangsipay tang aw na daita. Nagtadahulun na ako. Nagsiwal pa nga makaturog ang kakatay. Aguray ka tayo pakilalaksuda mo. Oh, sige. Let ni Ricky ni let. Shake hands. Stop! Let! Apay tayo paidam mo. Apay tayo paidam mo. Siya lagi kuyaw, tapos iswag numar. Alay, sige, dato yan. Amo ba'y bayagan ti makishake hands Apay ya.
Burakong di ba na? Sige. Dato yan. Hold, shake hands kayo. Shake hands. Tansyon tayo. Shake hands. Shake hands, shake hands. Napay na. Holding hands kayo. Basta. Kansyon tayo. Feeling mo ako. At ni Ricky ni Ledled, anak isuna iti Manalo. Hoy, nalawat ti dagada. 128 hektarya iti dagata. Hoy, mabaling kang patader ti resort. 552 ti baka na. Hoy, naldaw nga si Daka sinanglaw. 35 ti manokdan na pangok jilima mano na batay. 35 ti manok da, nagpangok di 5 manok na bate. 30. 35 mo lang Apa ya? Napangok lang man, nasigudan da bitrasin na biyag. 55 ti baboy da. Natay jilima mano na batay. 50. Naawan ti na bate. Apa ya? Napanta na kipamunpong. Alay, akan tatayaw ni gawang jihimak Ledled. Apay niya kakautom di taya. Ito Kautom man. mo. Adagay ayam Jackstone. Nanginginig ito mo. Alay, sige, maestro, pasok! Nag-imas natin na baro. Loob ko lang kung madami pinag-ibang na isang Sige, isalam lang rin kita nung mga nervyos mo. Salam! Isalam rin kayo. Inerchi ka ta. Inerchi! Oh! Uy! Tarang tiro ka na. Kagara-garaw. May saka, abaro, kahit makasasawa ka. Mga sawa ka, di anak di Manalo. Darisot, magustuhan. Yung agarado, agarado ka man. Agarado kay atwa. Tingarirari, agrigay kayo. Aking narado kayo. Arado. Tumawag ka naman ako na satnan iti arado yaw. Ni anak. Awan tarado da! Arado yung manapaw. Alang aradong dati paraangan da! Awan arado na. Awan tarado da! Awan arado na. Sika lang taaradaw. Total nakangisip ka mo. Eksakto sika di panbel. Alay. Nagdaradaw! Wow. Buludok man Ay, taginilas. madamot ka Tagilat man ka rin ni kay. Turalay. At daan mo Buludok nga ang trabaho. walaang. At dati ang mo Paitam. Haw, Magaginilikod. Ang nakasot ni warwarasan tupas. ang kakalit kami tubig. Tanang sinilas mo anak ko. Kabulod lang. Ada siguro takit asong nabagdo ka na aja kung anak kahit pagulog. Nakakabangsit sinilas ko. Madamag ko man Enrique. At dati ang mo nga trabaho ti taltalon. Awan. Awan tamaw. Amam mo ti agaradaw. Hindi Sakto. po. Sakto. Amo ti agabuno. Hindi. Ay naamom tagabuno urin ubing nga kita ni babantit amo da tagabuno. Amuda. Weng. Apa ya? Tumakita lang di kapagayan abuno di dai. Alay. Din nga oras ti panag amom ti agraep. Ang tukol. Agraep amom. Amom ti agraep. Alas dapat na bimpintas ti agraep ti alas 4 ti parbango. Kapit alas 4 mo. Samputem di kinabasat ti dagaken kinasikil ti bunubong. Lagay damo nga isbo kunada. Ay gamak pala ti tawel mo. Isuna ti arado. Gabil tayo ti tawel mo. Tata. Sige ka pagsapro ka. Agrukog ka kitin. Agrukog mo. Gamam litlit. Igamam jay duwa nga saka iti arado. Sakpay tayo ta. Ipultang tayo pa ito na ganda. Maestro, tugtugtaw. Uy, medyo pantina. Nakasagara damdama. Medyo pantina. Katibok ka. At siguro pa damdama. Garampang. Nagpipintas pa yung pantina. Yung pantik suwin. Dikin nga na sosyal. Wow. Luar ka talaga. Alay, gamam. Basta. Tata. Dapat makapasaka dito nga arado. Aradom ito, nga parangan. Sige, maestro. No, agarado kay, adwa. Tingnan tirabi, aking kayo, aking arado kayo. Arado! Dahil, kami bakasya. May katayan, letlet. Nakapasa pa yung suna? Madi. Pati ka kano nga nakapasa. Kat inya ti kaya mo nga maaramit kini Ricky. Isuna ti agaradaw.
Ipagamo na ipitubukin ng dato may. Isuna ka no tarado. Tapos sino tag-drive? Ni Mara. Ay, naiinip na ito. Okay, si gaputaan ka nakapasa. Si kamot ti arado, tanilit-lit ti ag-drive kinyam. Tanta. Tapos, siya mo jay, Tambak. tambak. Dato'y nga tambak, dati abot ti dako mo na. Dapat aradwam, gaputak ka. Nitatang na, pati tambak aradwam. Tapos tatang nga tambak, dati abot ti dako mo na. Aradwam tanurumor ti dako mo, iawit mo tayo pasidam kinilit-lit. At maestro, kailangan may iti kadwa dito yung apaw, aming nga mabagka dataw. Nagtaktol mga tabon. Oh, aming kadwa. Kailangan may kadwa. Data yun. Agrukop ka ni Ricky. Data. Nagswerte mo tagitan niya, animal kayo. Agarado. Agarado. Agarado tayo. Nagkulot na kino daw. Ayaman pa yapaw, kasla nangabak-saklit kong putiho dito yan. Wait, kastoy ati lalaki. Thank you so much. Nagwapo lang ro din, sports pie. Ay na, nag-like na din ko Diyan mo ang paisa nakapasa. Hangka nakapasa. What? Ipakilala ta di may isa. Ipakilala mi mo kinyam tatat, hangka nakapasa, kinilitlit, tatamot ni Kisses. Ni Kisses. May kato yung Kisses. Ayan, ni Kisses. Apaya. Ada pulbo-pulbo na pa yung rumah na ni Kisses. Apay ta Kisses. Na, Apay ta Kisses na ganda. adak isiw na. Ayan. Ayan, Tultangan kayo. At pakilala ta pa Ricky ni Kisses. Kisses ni Ricky. Ay. Apay tatay. Mabawalan Ito tatamot. na, abay nga nagbayad. Dato yan. Ni Letlet, anak mo't isuna iti may sa cowboy. Cowboy, oy, nalay nga sumakay, nalay nga. Tapos, isuna nga ikot nalay nga hiniti. Nalaingag sakay Sakay, tayo. oo. Sige, Sika, napadasam tinagsakay ti kabalyon. Hindi pa. Nuang. Baka. Bakla. Napadasam simbakay ti baklan. Ati pa po. Sige, ipapatas ko madamdamakin yam. Sige, gamang giiman na ni Riken Letlet. Ay na nagsalimutan kasi lahat dito yung purgatorio. Nagputo. Alay, maestro. May lingot pa kami nga po ba ito? Pasok! May saka, abalo, ket makasasawa ka. Mga sawa ka, ti anak ni cowboy. Naisot magustuhan. No, agsakay kami, agsakay kayo adwa. Tinga tirabi agriin kayo, agsisinakay kayo. Sakay. Saka. Dumawat kami manapot ti kabalyoyaw. May Apay pangalangay ti kabalyaw. awang karo ti kabalyo tatatay. Awan ti kabalyo daw, ultimo nuang awan. Guri ka garaw. Sipot, agrurupa ka nga kabalyaw. Singa ti kabalyaw. Siyaman ti kabalyaw. Wow! Sakayan na ka ni Ricky. Ay, daso, maka. Murado ko. Tata. Ricky, atoy, kas pangarikan datoy kat kabalyaw. Ne, mula unay nga, tugtugawan na ta, baka marpak ti paragpag na. Datang kinadakkel mo nga tabal. Alay, sige. Mula unay ating ko ha. Inayatong mo tatabakan to kung marsuot na paragpag ko. Sige. Datang kabalyo, bakutan. Sige, sakaya mo. Atoy mo. Gura! Paya! Ada nagsiso ni bukog ko doon mga nagbukal, nagbara. Lagi mo sa kang balaw. Ang kabalaw. Eh, madi, na pinagbara palida. Palidan. Pabaawan ta. Guri ka nina. Oh, may Mabalinan. Alay. Sige, sakaya mo. Dato iti pasungo na di kabalyo. Baya, dati nga karuba, manang paligwa. Tapos, sige, tukaw ka lang. Datoy, Ay na po, labang tukot suling. aplit ang diuban na tanang taray. Sige, maestro, paso. Ang sakay. Ang sakay ka mo. Ang sakay kayo. Alay! Grabe.
Batangas dati nakatingna ba? Ay kaya ko balot ikas ta sa dista na di paturay na di malupya-lupyat ka nga. Yuri ka lang mapiltang. Kinamata ubot mo na bigat, among kulay na. Nalito. Animal ka kasla na luong lumboy to dati pingping ubot ko na maiyamaw. Bangunang mo, ano yan? Aguri ka na, gusto pingping ubot ko. Bangunang mo, ne, kakaasi mo. Nalpas mo nga nilipak-lipak. Damdama ka lang ah. Nakapasaman lang isuna. Kisay. Saan ka no? Kanong, inya tatati maramay. Isuna ti kabalyo. Ikisis tek sakay. Ay, uy, sakayan na ka ni Kisses. Tata. Sika. Guri ka. Yan sa susunod. Matinag tatay, ikabil mo pa lang ni Jenny to ga. Patay siya mang anak sutod. Para-parang ka nga bakla. Alay. Si kamot ti kabalyo ni Kisses ti sumakay. Ay na, maaplagan ti lumpo balasa nga tabuko mo. Alay, sikat ti kabalyo siya mo jagmayang kabalyo. Dapat, ading ko, dapat matunom dato'y ubot ti kabalyo ngagmaya. Tano makaala, tano aksiko. Tanag sikog. Ay, apay damatris mo. Sapay nakapultitak. Tunom di ulo na ha. Tututak ti kunak ka dimnigum. Alay, maestro. Sakay ka na, ading ko. Ako rin ka, agree dahil ti dancer, nagngato mo Pero bukot sa inyo ko. man amanak kayo mga Bukot ti kabalya ka, winubukot ti baka. No, ang sakay ka. Wow. Ang sakay kayo. Ang sisinakay kayo. Gusto na! Amo mga isagat ana sakit. Agarita ka lang! Sa palyanta! Ipaturay mo mo di ay na maltutan. Sa palyanta twes! Inya. Si Sunat ti Kabalyo, si Kamot tagsakay kinyana. Ay, kwa pelikula. Pelikula. Natoy pelikula Kwarike. Si Kadi Kabalyo, siyak ni Kwani Lito Lapid. Lito Lapid, si Kamon di kontrabida. Kontrabida. Ayan, paltugan na ta ni Suleng di kontrabida tapos. Sige, paltugan kayo, magbiro ka. Okay, go. Siyak magkikwa, siyak magki ni Lito Lapid ay artista. Sige. Nya marin na vocal ko nga nagtisaw. No, ang sakay. Agore ka. Agore ka. Lights, camera, action! No, ang sakay. Ang sakay ka mo. Bang! Ang sakay kayo. Adwa. Bang! Tingnan grabe eh. Ang ringing. Bang! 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 Malagtag ka ba? Labanan! Ako ka nung kinakaasi ni Ricky. Sikat ay nagmayak amin. Nariga mo ti mabigbitin suling nasakit ti pusaw. Wala nga mga mabalintikas jaya pamututukan yung ubo na. Oras na ng paniningin. Di ba sikat ay bakla? Wag. Abay yung sikat ay mangkikinaw. Inmistun mo traalano ka sa aramidin na damdama. Kano tabong kunana mo tayo ni magasot ngayak up ko. Alright, thank you so much. Palakpakan tayo maniriky po. Kamay sa isuna nga ng kisay, kanang bawat ni tinadingit si pamilya nga nasitngan. Ayan Ricky, thank you for being sports. Ayan, Agore ka, ang kamadanagan, sakbay ka nga pumangakwa, aliksit. Aghay ka mampay video tayo ti YouTube. Ayan, may saka mga representative iti Santo Domingo. Diyan ti YouTube ti Suling Daos Ban. Ayan, ipakasta mo tayong audience tayo. Hi kayo man apo, dyan ti YouTube channel tayo. Ayan, mabuya na kayo to apo, dyan YouTube. Ayan, once again, maraming salamat po sa support sa Soleng Daos Ban. Ayan, natay tulad na kan Ricky. Itulog na kan Ricky. Makabannog, nagbunog. Tatay sinundo ka dyan. Lisyan nyo, Beng. Nadagos ni Masagi. Ani, ibalasyo mi pwede tayo ti banawang dati bangkay. Ay tulot min ni Ricky tatay, sinundo na kay jay tatay tulot na kamot lang. Dagiti mga yat apo nga makipagtulot ije kayo na ang likod. Tay tulot min ni ading nga Ricky. Ayan, mailiw ko man kinyami, Ricky. Patagtaginap ka lang no, daman dagiti ka sa pulam. Patagtaginap ka lang ang tayakangan da kanta. Kung datay kundong nga di mo na usar, ipabalon me. Ang dati ulas kin medyas nga balon bikin. Ano di kaglamin ko dati kay kaya mo nga pabanglaw, Wow. na ipabalo nun Wow. Ay kayo, apay kami ading ko. Kadi ka mo na to palang tautok mo Ay namong lagar gada asawa na takaru bayo
Kapag bumay lang kinalaw, nalablabas na untong mo, isugat ng tinanggil sa itiagan. Ay adik ka, napalalo, di ka dil ang musik ka. Ay nakaato sumabat ka, Nagaduda. ayan, thank you so much. Adik ko, thank you so much. Maraming salamat. Ayan, palakpakan naman ako ni Ricky. Ayan. na may saysuna ako, nagparagsak, kinatay tatangarabi eh. Ayan, Ricky, maraming salamat sa pagiging sport. Ayan, So, dataapot yung unang panagparang miniingin. Ang kayo pa'y kumaapagaw-awid, tagsubli kami manandamdama. hakay pa awit apot at imabuyayo, kasla halo-halo, umununod kumin imas. Rumabrabi, puwing pintas. Ayan, palakpakan tayo ng tingasuleng. Palakpakan tayo matapon ni Ingin. Salamat na King impact Partner.